A few moments later. Hey guys, magtanom tao mais para natay anagon, tilaubon, dungagon, isugba. So mo ni guys, mais na. So tara na. So naong papa og mama nagpugas na. So adto na ta guys. Di guba magwang panari. Kuang labat. So mana siya guys among kusan guys. Ayun pura lima. So guys, mag-apo sa ta guys sa Ginoo sa di sa ta magpugas para panalanginan ning atong mga tanom, daghan ta grasya moabot, dako tag maani pohon. So tanom na. Sarap. What? Tapat, kasi hagor ka pa. What? Go. So pa mi na human og naipugas og mais guys kaya dako ning among pugusan then ang among ipugas nga mais binhi isa ka sakog tunga. Grabing pinugasay ani guys. So proceed to another row of Ago, palong-malaw mag-English. Kuha na guys, gibatig kaanyag. So nagkanta-kanta magukuha ni guys kay pawa sa kalaay ba.
So kami ra badya dari. So sige kanta-kanta hagi sayaw-sayawan sa pod. Nagpahuway sa ko guys kay wa pa na human si papa og todling. So pahuway-pahuway sa pod. Arang mingawa aring amo guys. A few moments later. So ang pag-uli guys, nagutan ko og puso kay wa pud mi laing nga idamig sa mga kanon. So ako ning gi panitan og warag manggod ni pong giatsal nang gilapuan ra ba niya butangan nimo og mga suka nga panakot sa okay na pang kuan na pang paniudto na nga sudan. Di nanguha na pud ko og kanang pipino guys nga ang mga tinanom kay ako pong atsalon nagsuway kog atsal ani. So muna ni guys, kainan na. A few moments later. Pagkaugma, so balik na pud mi og tanam og mais kay wa pa mi nahuman kay to sa kadaghan ng sabi ni wa pa jud mi nahuman. Then sa nagkuha sa pug ko og biyabas guys kay daghan kayong biyabas kay nagkuha man pug ko ani og baka. Lami ang biyabas diri ba kay Bisaya din tamis. Pwede sa bukid, pwede ka kada adlaw makakaon og biyabas kay sag-asa nga daplin sa suok sa imong yuta na agyoy bayabas nga native. Exercise ta guys kay wa pa may mais itanong may so exercise sa ami dami sa landong sa kahoy guys. Hello guys. Dance lang guys. Inanining na sa bukid.
kayo ang hangin dere guys. Oh, windy guys, windy. Frisco. Frisco lang tawad na may sa dami sa ilawom sa kahoy guys. Oh. Prutas ni guys. Duhat. Ano ba yung pong baka? Kasay buhat-buhatan. Kay umubalik ko. Pag-isa po yung lakaw. So, ni una-una na si Mama ato guys sa mong pagtanong ng mais. Buhay bukid. So, fresh air here. So, kung initan ka guys, pwede ka mo pasilong sa landong sa kahoy nga dako nga punuan. Kaon-kaon og mga biyabas. Kinsay makarlit ana guys. Ako ra ba? Comments ko guys. So, balik na pud tag tanom og mais guys. Kaduhang adlaw na ning tinanem. Langan manggid pud kay kabaw ra din. Amo ra pong gikinamot og gitiil. Ing ani maning pagpugas og mais sa bukid. Di jud mga high-tech. Kung ma-high-tech man katura pong mga naay mga gamit pang pa-high-tech, kita wala pa pud tay pang high-tech nga panggamit og pang pugas og mais.
baka guys. Oh, garaon. Liwat sa tag-iya, garaon pud. Sana akong mga baka nga mga nati. Kani di pinakalaging guys. Oh. Oh. Tawa mo ka anig biyabas bisag unsa mukaon. Oh, ngisi sila oh.